um, worship diri sa eskwelahan sa bata sa Tip-Tip. Nya pag uli na mo ato ni ditso mi og pangandam niya biyahe mi paluon. Pagabot sa luon kay apas lagi ming makasakay unta ningon man nga alas 8 di mo kasakay. Pero ay mo kabala ka kay pasakyon mag alas 2. So, di na lang ta mo uli, ani na lang ta. Pag-abot og alas 2, ningon man nga, di madayon ang barko kay dagko pang balod. So, pero sigurado na mong duha makasakay. Duha man may nga waiting dito. Anang alas 6. So, pag-abot sa alas 6 buntag, ningon na pod nga, hasa may unan yung duha kay usar agyod kasakyanan ang makasakay. Nya kay ingko nga siya joy una, siya na lang. Gingnan lang kog, sige, alas 10 mo. So hapit 24 hours mi gawat. Galibog mi saan pagpasabot ang mga bata. Kay natingala mo sila ngano go ming gipriso ra aning sakyanan. Ngano gud nga dili tunong naaman ta diri puyo sa sakyanan, nganong dugay man ta mugikan. So pagka alas 10 sa kuan na priority gid mi. Action pa kabalaka tungod kay 50 ra ka passenger ang pasakyon. Nya ang lista kay 54 na wa pa gyud mi na appeal. Anang last 10 ba? Last option uli na kita Lourdes ani. Praise God tungod kay ang opisyal sa light shaping nagkastorya man me. Nya kita naman sila sa mga bata. Moto nga wala di ko gi-appeal sa lista kay ako'y priority. Moto nakasakay gid mi. Number 1, number 3, abot number 4. Nakasakay mi uli sa tabok sa Argao. Niya Argao, biyahe na pod mi mga 8 kalungsod guro among gibiyahe. Mga 2 hours kapin. Naabot mig Liloan, Santander. O niya, Liloan, 30 minutes naman lang na tabok sa Dumaguete. Motong pag-abot kapoy, kinakapuyan, first time. Pero pag-abot Dumaguete, nawalang kapoy, oy. Finally na uli gyud ko aning napita. O niya, madaugon kaayo pero hilak jud kog ayo nga nagbisiting mi sa mga kasimbahanan tungod kay dili ingon ato ang akong observation sa una. So, malandong sad ko nga grabe jud kaayo bastag ang congregation luagan ing-ani gyud ang padulngan, ing-ani gyud ang katawhan wala na response, walay Bible, while nagwali, lakaw-lakaw lang sila, ang uban ga cellphone ra tanan. Na mga ingon ana sa mga nabisitaan namo. Niya naglipay ra pud ko, praise God tungod kay bisag na ako dito ga bakasyon, makapangwali gihapon ko. Nahagihapoy mga kwan ba kay gayunan nga gihatag si Lord. So motoy akong pasalamatas Ginoo pagbalik sad namo gracias Ginoo kay tuloy-tuloy ra among biyahe walay putol. Manang wa pa nahuman among laag pag-abot namo dito tag ICM. At hulatok mo ni Rado. So and then after ana nagpahulay mig angtod karon nagkabakante higda sa tulog. Unya nabalaka po ko pag-abot na ako kay na naman po niingog. Pastor naniwang ka agka. Tingala bitaw kung luag kaayo ni ngano ni. Sagdiragot. So moto tanang dungog himaya iya ra gyud sa Ginoo. This time naman tay time no nakakita mo sa GC natay time didto nga mauna. Pero dili gito siya maoy masunod tanan. Depende lang basin di 5 minutes ra ang wali nya after ani mag parlor games na tatanan. Human man ni hapon nya human. So daghan kayo mga surprise karon. Daghan po napo tay mga raffles. Daghan kayo ni. But gusto lang nako mo nga tagaan o gamay nga katinawan mahitungod aning nanguha na silag bangko. Day daghang bangko man ari. Na, ari sa atubangan. Maghuot mong gud ayos likod kung magbutang patag bangko diha. Manay kaagian. So, ganan lang ko nga makasabot mog ayo nga dili 25 Desembre ang birthday ni Jesus. Ayo. Kay kani-gani ang uban ang lantaw ani pagan ba kanang gitawag og mga dili Kristiyano di magtotoo maghimo ani nga celebration like Christmas party mga yun ana. But gusto lang ko nga makasabot mo og ayo
nga gihimo na nimo dili para sa Pasko kundi para sa Ginoo. Para ni Kristo. So, ang atong kalipay wala man sa Pasko kundi naa ni Kristo. And ang atong kalipay wala pod sa mga gift nga naa diri. Naman siguro ga putos anirog nga kani marag taason ni San Vicente guro ni sam ni. So wala pod ani sa mga regalo ang atong kalipay. But ang atong kalipay sigurado ra gyud na nga naa sa Ginoo. Because I tell you, daghan kay mga wealthy people, mga grabe sila kadato, pero dili sila happy. May mga tao nga sikat na kayo, pero dili sila malipayon. And malapalasyo na sila. Palasyo ang ilang ginapuyan. Nagkalain-lain. Imagine usara ka tao, o niya, 15 imong sakyanan nga collection, mga mahalon. Pero dili sila malipayon. Because nakadesinyo ang kasing-kasing sa tao nga malipay, kung naa na siya ay Kristo. Asabtan na to? So, mauna nga ang atong kalipay na agyod ni Kristo. Now, karon natay mga katunon nga mga prinsipyo before ta mo adto sa ato ang mga kalipayon karong gabi huna or karong hapuna hang tulo niyang gabi, no? Hopefully, mahumantag sa isayo lang. Sa tanan itong buluhaton. Tungod kay, naparabay, di matulog rong New Year. Na magbalon mi kami mga papa at miss kuan at mi sa kanang sa ito kana bridge sa Dawis maghulat mi dito fireworks joke ra na wow. Okay, so dito maglangay mga igsoon matuta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Actually ang ato nga tema kay mao maning do unto others what you want others do what you want others will do unto you. Pero ako ni siya nga gihimo mga igsoon nga mahisgutan po natog apel ang mahitungod sa pagkatao ni Kristo tungod kay mao man gud ni siya ga-connect ni siya nga prinsipyo ba. Wala ni siya gabulag nang nasimuntapad na maayong pagkatulog. Kana praise God. Sa atong tanawan na siya mga igsoon, Matthew chapter 7, verse 12. Matthew chapter 7, verse 12. Nya, gisumpay na siya sa pangayo, pangita o panuktok nga magagikan sa verse 7. Nya, ang last, giingnan diha, mauna ang ato ang team. Ana sa last ang verse 12. Matthew chapter 7, verse 12, manindog tang tanan. Ingon diha, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moses o sa pagtulunan sa mga propeta. Again, Matthew chapter 7 verse 12, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moses o pagtulunan sa mga propeta. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Duha na lang kaadlaw ang matapos Ginoo. Wa nay 2013 nga bulan adlaw simana nga mobalik sa among kinabuhi. 2023. But salamat Lord nga sa 2024 magpadayon gihapon ang imong pagpanalangin, pag-uban, pagproteksyon, pagpanalipod kanamo, paghatag sa mga pabor, paghatag og mga kadaugan Ginoo. Salamat kayo Lord nga dili kami mapariho lang sa among kaniadto, kundili ang umaabot, diha kami magapadayon sa among paglambo ug pag-uswag diha kanimo. Salamat Lord nga makalaom kami mga maayong butang sa tuig nga maabot sa amoa. Kun kami makahimo Ginoo sa unsay gisulti nimo sa before matapos ni nga tuig. Salamat kabataan, hamtong mga batan-on kaming tanan. Makasabot og ayo sa mga prinsipyo. Ilabi na niining year-end worship namo Ginoo. Kining Christmas worship namo Lord. Salamat kaayo nga masabtan gyud namo unsay imong tuyo sa kada usa namo. Mao ni ang among giampo ug magpasalamat kami sa kanunay sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy rason niining among panagtigom. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Kanang nasa imong tapad o yoga og ayo inang advance Happy New Year.
praise God. Nahuman og nalabang gyud nato mga igsuon ang 2023. Kini kay gainit nya gaulan. Munang di na ni masabtan. Okay. So, mato ta karon mga igsuon sa mensahe sa verse 12 ining Matthew chapter 7. Nindot og English lang na diha day kay Bisaya man akong Bible. Og nay King James, ang King James lang. Kay nay mga word na nga nindot kay diha. Ningon siya nga buhata ngadto sa uban. I-check og ayo ha, siguro gini og ayo. Buhata ngadto sa uban. Muni una nga sugo. Ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. So usahay kung unsay gibuhat sa ato isig katao, diri nato, makapangutan na ta og nganong gihimo man niya nako, basin pod nahimo nako nis uban. Amen? Hello? Anong gihimo man niya nako, basin og ako pod nakahimo ani. Kay basin og nag-ani lang ko sa akong gitanom. Tama? Og pahinumduman ang kada usa nga walay usa nato nga nangandoy og dili maayo para sa tong kagalingon, para sa tong pamilya, para sa tong ugma. Ang tanan gyud nangandoy og lamion, nindoton. Ilabi na karon. Sana akong mabunutan baso. Sana mabunot na ako. Wa man po'y motor rin giputos. Dakua siguro na motor giputos ani no. Sana mabunutan na ako drum. No, drum sa lurag tubig. Sana mabunutan. Sige tangga. Gahinam-hinam. Kasabot mo nang hinam-hinam. Sa Tagalog, atat na atat. Sa English, unsa ka na? Tabang mo. Ha? Excited. Unsa ka ni, unsa ka ni, unsa ka ni. Sige tang nangandoy ana. Og wala gyoy tawo nga nangandoy og dili nindot sa iyang kinabuhi. Pero kabalo ka, ang imong gipangandoy nga mga maayohon, mga ninduton, kalipayon, mga makapahiyom, nga mga butang, mga panghitabo sa imong kinabuhi, magbase sa unsay imong gihimo sa imong isig katawo? Magbase sa unsay imong gihimo sa ubang tawo di ay? Kana bang lami kayo ron kay dagang rambutan, dagang lansunes, kay bastag ber, gikag September, October, November, December, lansunes, lami gyud kay na. Pero kay ang gitanom nimo mangga man, ang gitanom nimo kay nangka man, so dili ka mag-expect og lansunes imong ani. Asabta na to? Ayaw mo katingala na akong tingog kay kusog ra lagi kog tingog. Ingani na gyud ko, bahala na mo diha. So, expect ka nga ang imong maani, kung pulong sa Ginoo imong basihan, maayo, kung maayo ang imong gitanom. Imo ning basahon sa Hosea, ingon dito, ang nagtanom og hangin, muani og bagyo. Ang magtanom og hangin, muani og bagyo. Now, nakoy nasabtan, kay nang luod na ko sa Ginoo. Pero, gi-comfort na ako kung kagalingon, istorya sa ako asawa, makalabang tagdili, God is good gihapon. Kadaghan man po tagbuluhaton kung di takalabang. Pero ang akong kasing-kasing sigok, Lord, grabe naman pangandam gyud Ginoo nga makalabang me. May panghipusay na mas mga gamit, nga bili na gani among gamit. No? Human na may pangandam na sirado na pag ay nga na, bugata man. Atong kuhaan ni. Karon kayang gipangkuha ang mga importante man. Di nangabot Miss Negros nga wala may mga small things. Wala may mga hiriminta ba? Na mga sinina, pero katong mga pang-ubos ba? Mga gagmayon. Mga kabog, kwakne, hubilin, tanan. Usaon naman lang, hindi mo niyang dalag side bay kay. Kasi mana man ta dito kapin. Ano yung ko sa Ginoo nga, Lord? Makalabang baka mi, Lord? Pero og di po may kalabang, okay ra pod kay daghag alamdamon. Magbutang og mga batos kalsada, bisag unsa ni trabahon. Pero
imo pong kabubuton, makalabang, makapangmensahe pod mi dito. Ini kabot. Karon, wala mi kasakay anang alas 8, wa mi kasakay alas 2, wa mi kasakay alas 6. So last na lang yung option, mamauli na mi. Kabalo mo unsay kanang gihatag sa Ginoo nga mensahe sa unahan. Kadto di ay hindi mi niya pasaksyon, protection namo kay labing dagkua man daay Dios balod. Perting dagkua, pagbalik sad namo igo ra gyud ming kalabang. Nabot na mi, nagunos na pod. Protection ra gyud sa Ginoo. Nga dili mi inguna na bitaw, manawasahay mga igsuon og ginon kang ayaw, panalangin gud po na. Kay naa na siya kang blessing na siya. Now, balik na ta. Ningon sa chapter 7 verse 12, buhata ngadto sa uban. Wala gi specific diri kung unsa no? Wala ningon diri buhata ngadto sa imong suod nga higala, buhata ngadto sa imong inahan, buhata ngadto sa imong classmates, sa imong kaubas trabaho. But ang gingon diri, buhata ngadto sa uban. Wala nagingon diri nga buhata ngadto sa imong migo or buhata ngadto sa imong kaaway. Ang gibutang lang diri, buhata ngadto sa uban. Ang unsay gusto nimo nga ilang buhaton diha nimo. Ayo, sultian ka nako kung dili ka mo respeto, ayaw na lang og reklamo kung dili sad ka respetuan. Kung dili ka mo higugma, ayaw reklamo kung ang mga tao sa imong palibot, di ka pakigsultian, di ka takdon. Kaya nga naman, usahay, ang atong isig katawo, labi na sa mga asawa. Ako dagan kay ko wisdom na kuha sa ko asawa. Ya kung giingnan, kabalo ka, usahay kami mga asawa, magdepende ang among pagtagad sa among bana sa ilahang pagtratar sa amo ah. Kisam to niyong yes, 100 oh. Amen? Unya, kung amo po ng balihon, muingon po ming mga bana, oh kami po. So, nagsalaminta sa usak-usa. So, kung gusto kang respetuan, mo respeto ka. Kung gusto kang tahuron, mo tahod sad ka. Warningan mo na ako, mga anak, someday, mahimo unya mong ginikanan. Kung di mo karon mo respeto, maunay inyong gitanom. Inig maginikanan na mo, di sad mo respetuan. Promise. Mag-prophecy na daan ko, ana. Kaya nga naman, di man masayop ang Bible sa pag-ingon niya, unsay atong gitano, maunay atong anihon. Amen? Kung magtugaan kas tinuod, then, ang mga tao po doon niya, diha nimo, honest po sila sa imo ha. Pero kung bakakon ka, magbakak po sila sa imo. Kaya magdepende lagi na sa atong ginatanom. Now, kung katanom kag maayo, pero buhatan kag di maayo sa imo isikatawo, sagdi na lang. Because ang Ginoo always man siyang magtrabaho alang sa imong kaayuhan. Nasabtan na to? So, agsa niagi nato nga pasalamat, na gitawag na embracing God's word. Pero right after ani nga pagpasalamat, wa pa gyud gasugod og basag Bible, embracing God's word na. So, unsay atong ginatanom, maunay atong maani mga igsoon. So buhata ngadto sa uban. Sa inyong Bible base nakabutang diha buhata sa imong kaugalingon. But I'm sure wala na diha gisulti nga buhata sa imong kaugalingon. Because ang verse 12 nag-ingon, buhatag yun ngadtos uban. Kung gusto kang dauton ka, pag kanunay pandaot. Kung gusto kang libakon ka, kanunay pang libak. Pero kung gusto kang kalinaw sa kinabuhi mga igsoon, himo nga instrumento kas kalinaw, o dili ka instrumentos kagubot. Amen? So, now, ningon siya, mauni ang katumanan sa balaod ni Moses, ug mao po ni ang gitabangan sa mga propeta og tudlo. Nya ang pagtuman ni ini usa na nakaplagan ni sa usa ka wali. Tan-awa ra ko na mga igsoon. Adunay tan-awa no? Adunay 20 ka topic. Paminaw ha? Sa usa ka wali sa atong Ginoo, dunay 20 ka topic ka mga gihisgutan. Kay usa ra man ni kawali. Chapter 5, chapter 6, o chapter 7. Nakuha na to? Sa Mateo. Usara ni siya kawali. Pero, dunay 20 ka-topic nga gisgutan ng atong Ginoo. Una, ang kabulahanan. Sunod, ningon siya, kamo ang
asin ug ang kahayag, niingon na pod siya, ingon ani ang pagtuman sa balaod, niingon na pod siya. Number 4, pagtulunan sa mga kasuko. Number 5, pagtulunan sa pagpanapaw. Number 6, pagtulunan sa panagbulag. Number 7, pagtulunan sa mga panaad. Number 8, pagtulunan sa mga panimalos. Number 9, paghigugma alang sa kaaway. Number 10, pagtulunan sa buhat sa kaluoy. Number 11, pagtulunan sa pagampo. Number 14, number 12, pagtulunan sa pagpuasa. Number 13, bahandi sa langit. Number 14, suga sa lawas. 15, ang Diyos ug ang bahandi. Number 7, number 16, pagtulunan may tungod sa paghukom. Number 17, pangayo, panuktok ug pangita. Number 18, ang singpit nga ganghaan. Number 19, pagtulunan, punuan, maila sa bunga. Number 20, wala ako makaila kaninyo. Kining na 20 ka pagtulunan, 20 ka topic nga giwali sa atong Ginoo, naay siya'y konklusyon kanang 24 to 27 o common kay ni kay sige na ako ning gibalik-balik. Ningon siya, therefore ang namati sa akong mga pulong nagtuman ini sa mas taong malamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Mibundak ang ulan, mibulog ang mga baha ug ang hangin mihapak mikuskuson nitong balaya, wala kini natumba kay natukod sa bato. And then ningon siya, apan ang namati niya wala nagbuhat. Tawo nga buang-buang, nagtukod sa iyang balay sa balas. Pagbundak sa ulan, may baha, ang hangin mihapak, may kusukuson itong balaya, natumba kini og nagunob. Now, kita mga Kristohanon, naata, ang atong gihisgutan, karon kanang giingon diha nga, buhaton nato ngadto sa uban, ang buot nato, nga ilang buhaton rin nato, naasyas pagtulunan, nga pangayo, pangita og panuktok. Number 17, sa 20 ka gaisgutan, ika-17 ning ni adre nakabutang, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Nasabtan ako? Nasabtan na to? Munang dili mo maka-blame. Wala kay tawo nga i-blame. Di ko mo blame sa imuha, di ka nako basulon, di po ka kabasol nako, walay magbasulay ani. Kay kitang tanan ang gihatagan sa sugo nga buhatas uban ang buot ninyo nga ilang buhaton diha ninyo. Ako sa akong bahin, wala na ko'y mayong pag nag-expect pa og di pastor, ahali ka sa tubangan. So, ba ni agi kay walay sulod ari. Sige. Now, tinuod ni mga igsoon. Ingon ko, okay na kaayo ko o wala ko'y walay mga maayuhon nga moabot aning December. Example tag mga maayuhon, mga regalo, kwarta, unsa pa na diha. Nganuman kay sa tibuok tuig nadawat na. Sobra pa gani. Sa tibuok tuig sobra. Na April 4 naabot nang naa. Unya pagka last September manggoro last week sa September gihatag po diri ng blue. So kompleto na. No? Di na ka moingog wa gyud. Wag yun. Di na ka mag-post sa imong number nga. Mao na akong Gcash. Or di, nga naman, kabalo naman ka. Nga sa tibuok tuig, matag adlaw, na kay maayuhon nga nadawat. Ang problema, naba po kay natanom, nabuhat nga maayuhon. Because we know nga naagi tay harvest sa tanan natong buhaton. Amen? Naagi tay harvest, ana. Ya, sa ingon ni ana nga paagi, nakatuman kamo sa mga gisugo ni Moses o sa mga propeta. Again, kung inyo ning himuon, natuman ninyo ang nabuhat ni Moses, gitudlo ni Moses sa pagsulat niya sa balaod, o sa mga pagtulunan nga gitabangan og tudlo sa mga propeta. Remember nga walay detalye diring gibutang nga nag-ingon, buhata ngadtos imong uyab. Buhata ngadtos imong hinigugma. Ang gibutang ra dire, buhata ngadtos uban. Ang subject is laing tawo. Maldito, maayo, basta kay laing tawo, mauni ang imong himon. In fact, bisag unsa pa nakamaldito, sulayin nagrespeto. Bisag wa na gatahod. Kabantay mo? Inig-agi na nila dire bisan pag mga hubog, muingon na, pastor, may gabi, pastor. Di na parehas church member nga mangagi murag hangin. Uy, pastor.
Na ngano man tungod kay ikaw magpakita ka Kristiyano na ka sa Bible ang Kristiyano leader mang jud siya no. Dili kay Kristiyano ka ikaw mo tighimok kasamok. So mo respeto na sila sa imuha. Pero kung dili ka karespetuan, ang ilahang mahatag nimo is pinaagi rapod or pinasubay rapod sa unsay imong gipakita o gipugas alang nila. So, mag-unsa man ka, ano na si imong tapad ko no? Sulayag pangutana, mag-unsa man ka rong 2024. Pangutana dali ah. Kay kung 2024, ayo, kay kung karong sunod tuig, maura gihapon imong pagkinabuhi. Baka kung gihapon ka, sa palain. Di gihapon ka matinudanon, aga. So, maabot na lang ang 2025, 2026, unya matapos imong kinabuhi. Sa ano mo lang? Wa pa ta ka buhat sa sugos Ginoo, buhatas ngadto uban ang gusto nimong mahitabo diha nimo. Now, moadto ta sa kaning pagkatawo ni Kristo mga igsoon. Kay kung moingon na gani siya nga buhatan ngadto sa uban ang buot nimo nga buhaton diha sa imuha, wala siya'y gitudlo nga wala niya gipakita. Amen. Wala siya'y gitudlo nga wala niya gipakita. Niya tay mga gifts dire. Kaning tanan nga gifts nga naa dire, nagbase ni siya sa atong kasing-kasing nga liwat sa Ginoo. Nga ang atong Ginoo gihatag niya iyang pinaka the best. Bisan katapusan yang gininhawa gihatag niya. Og naa tay batasan nga liwat ana, good. Pero kung wala pa, ang ayan nga atong ang kuno na nga kinaiya. Now listen to this. Christmas is not all about receiving new things. Ang Christmas mga igsoon, wala siya naghisgot og makadawat kag wow, naay mga bagong butang ron. Naay bagong sapatos. Naay bagong uyab. Adi mga dili mamauli. Sa asara. Oh? Oy pagtarong mo oy. Ug di man galing mo uli, pahibalo. Pagpahibaw puta mo og asa mo. Kaya dili ta maglisod og locate mga igsoon. No? Oh. Nya, mo na siya. Okay? So dili na ingod nga magbase ang kalipay nato sa unsay madawat nato. Because sa Bible, always nga labaw ang naghatag kaysa sa nagdawat. Again, sa Bible, sa kanunay labaw ang naghatag kaysa sa nagdawat. Mauna nga, ang taong sigirang ga-expect nga naay madawat, ubos ang ilang panglantaw sa ilang kaugalingon. O ang tao, nga nangandoy kanunay makapalipay sa iyang isikatawo, nangandoy kanunay muhatag, kana siya gahatag og value sa iyang kaugalingon. Taas nga value sa iyang kaugalingon. Now listen to this. Ang makasabot tagayo. Madunggan ra ko ninyo? Des likod. Madungog ra? Sige. Okay, ato tas Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 verses 1 to 12. Matthew chapter 2 verses 1 to 12. Pastor. Amen kayo? Amen. Matthew chapter 2 verses 1 to 12. Natao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem. Manang ang Bethlehem, ang meaning sa ngalan nga Bethlehem is the house of bread. Panimalay sa tinapay. Nganuman tungod kay diya nataos Jesus Christ. Sa lalawigan sa Judea, sa panahon nga naghari si Herodes. Gikompleto ni Mateo ang background ani. Nganuman, ayo, si Mateo niingon siya nga natawo siya dito sa Bethlehem, sa lalawigan sa Juda, sa panahon nga naghari si Herodes, because dili mga Hudyo ang iyang gisultian sa iyang suwat. Nasabtan na to?
Ang mga Hudyo, wala kabaluan eh. I mean, ang mga Hudyo, kabisado na nila, kisa'y naghari, asang dapita ang Bethlehem. So, dili mga Hudyo ang iyang gisulatan, mo nang iyang gidetalye pag-ayo. Verse, unya, may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita na mo ang bituon nga nagpaila, nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini didto sa sidlakan og mianhi kami aron sa pagsimba kaniya. Hunong sa ta sa verse 2. So, gitawag ni sila astrologers. Mga tao nga basahon nila ang bituon. Ang mga mananagat, pagka mag-brown out, dili nila makita ang mga island nga nagsiga-siga. So, mawala sila sa dagat, ang ilang subayon ang bituon. Ang problema sa mananagat, kung mag-brown out plus baga kayo ang panganod, wala sila makita ang bituon. Kaya wala sila guide. Asa ang east, asa ang west, asa ang south, asa ang north. So, ingana ang kinaiya, ang kaalam nga naa sa mga astrologers. Muyangod na sila, unya tanawon nila ang formation sa mga bituon. Oy, doy adire ang luon dapit kay na ang bituon tulo ka buok parehag distansya nga dagko. Gapaingon ana man. Ingana ang astrologers. Now, pagkakita ni ining mga maalamon sa pagsubang ni ining mga adlaw, ilang nasayran nga natawo si Kristo og ilang gisunod ang maong bituon nga nagtumbok, nagtudlo ngadto sa Judea, ngadto sa Bethlehem. Nasabtan na to? Naay bituon nga nagaguide nila. It means kini nga bituon nagsiga, sa batanan nagsiga. Kay kung bituon ni nga walay kahayag, dili ni makagiya bisag unsa pa ka maalamon ang maong mga tao, asa sila paingon kung walay kahayag ang bituon. Mauna nga ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 13-14 ningon, kamo ang kahayag sa kalibutan. Kita ang guide, kita ang kahayag, kita ang bituon nga nagsiga, dili bituon nga kahulugon, bituon nga nagsiga, nga makitas dili magtotoo, nga may kahawang sa ilang kasing-kasing nga nangita Ginoo. Nangita man ni sila Ginoo. Sa inyong Bible, nangita dihag Maria? Ayo, tanawin yung Bible be. Kinsay ilang gipangita ang Ginoo nga natawo. Wala sila nangita kwarta. Wala sila nangita og bisan unsang ninduto sa kalibutan. Ang ilang gipangita ang Ginoo. Og ako nagtuo nga niani ka dili tungod sa gasa, sa mga regalo, sa ato tungod sa Ginoo. Muani ta diri tungod sa Ginoo. Siya'y atong gipangita. Siga sila, lipay kayo, siga god. Wow! Brad, pag-ilis na mo, Brad, pangandam na mo, kay mo tabok na ta, niya na, nisidlak na. And 2,000 years ago na natawos Jesus hangtod karon. Wa pa siya natawos mga kasing-kasing sa mga tao. Ngit-ngit kaayo nga naa sila sa kalibutan. Nanginahanglan sila biton nga mosidlak, pero kay di man ka mosidlak. So need ta nga mosidlak tungod kay ang atong kinabuhi kung magsidlak ta makagiya tag kalag paingon diha sa Ginoo mga igsoon, labaw pamanta sa baso, plato, pitchel, termos nga gipangputos. Amen. Pastor, nagbago na, pastor. Padayon sa ko. So, nangita sila. Arita sa verse 3. Sa pagkahibalo ni Hari Herodes, niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Tanawa ra guni? Pagkadungog nilang natao na ang mga luluwas ug mahimong hari, ang hari nga si Herodes ug ang tibuok Jerusalem wala mahimutang. Hello?
Kasulay ka ng last call na ang barko, nawala imong ticket, gakap-kap pa kasi imong bag, mo na gitawag og wala mahimutang. Amen? Kanang imong ba nagikag abroad, nanuktok, naspultahan, nya gakalat pa ningon, napag yung kay laing bisita, na di yung ka mahimutang. Ayo! Sana mo diha, ay. Okay, padayon sa ko. Wa sila nahimutang. Unang-una, nganong wala mahimutang si Herodes tungod kay mapulihan siya sa iyahang pagkahari. O galing mamatay siya, tigulang na, gusto niya tingali, yung manghari, yung anak. Pero kay niya may gibalita nga natawo ang mahimong hari sa mga Hudyo, wa sila mahimutang. Verse 4. Indutang na itubig, aribang mainom. Ingon ang verse 4. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pare o ang magtutudlo sa balaod o gipangutanan niya sila, asa matawo ang Misayas. Kabalo mo mga igsoon? Sa atong kinabuhi, ang dili Kristohanon sa kanunay naagyo na sila'y pangutana. Akong usbon. Sa kinabuhi natong Kristohanon, ang dili mga Kristohanon, natural gina silang dunay pangutana. Para ni Herodes. Gipangutana niya ang mga magtutudlos balaod o ang mga pare. Dili ni Katoliko, Hudyo. Kay wala pa'y Roman Catholic ani nga time. Mga Hudyo ni o mga Kristohanon raning tiguma panahona, kaning panahona. Gani sa pagpagkatawan ni Kristo, mga Hudyo ra ni sila. Ang ilang relihiyon, Judaism. Wa pa ning Katoliko. Munang kani mga pare dire, mga pare nga mga Hudyo. Ya sila mo isuitos balaod mo nang sila gipangutana, hain man. O giunsa man pagsulti sa mga propeta. O sa may gisulti des balaod, asa matawo. Og ilang nasayran gikas mga pangulo og sa mga pare nga ang kasulatan nag-ingon nga matawo siya verse 5 sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea mao kini ang giingon sa Dios nga nagagisulti sa propeta verse 6 ikaw Bethlehem sa yuta sa Judea dili ka labing ubos sa dakong lungsod sa Judea kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. So gitubag si Herodes nga sa Bethlehem siya matawo. Amen? Kabalo. Ang mga pari o ang mga Hudyo, nakabalo sila. Kitang mga Kristohanon aning panahona, kung dunay mangutana nimo, wa ka kabalo kung sa imo itubag. Why? Wala man kay pakialam ani. Embracing God's word, wa kay paki. Sa usa ka tuig, nagmatinud-anon og basa niabot nagtagduha ka beses nila nabasa. Pero ikaw, wa gyud nimo nasugdan. Kabantay ka nang magbasa og Bible magingana ra. Ano nga ingana magbasa og Bible? Kana pangutan-on na og asa mataos Kristo, wa gyud nakabalo. Sabta na to? Ayo. Sunod. Ingon ang verse 7. Busa, gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Sekreto ra. Patawag sila. Asa? So, karon ang unang nakabalo, paminaw ha? Ang unang nakabalo nga natawo na ang mangluluwas, naa sa gawas sa nasod sa Israel, sa Juda, sa Bethlehem. Muna ang kuyaw. Kung Kristohano na ta, pero wata nakabalo. Someday, ang ulahi, maupay, mas nakabalo kung asa makitaan. Because wala tayo pagsusi. So iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna detalyado no? Detalye pagsulti diri. Ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon unya gipaadto niya sila sa Bethlehem o giingnan. Lakaw kamo pangitaa pag-ayo ang bata. Pangitaa pag-ayo ang
Pangitaa pag-ayo ang. Salamat sa tulo kabuk na minaw. Oy. Ngayon ang Bible, pangitaa pag-ayo ang bata. Ay gayaw-yaw dito sa port sa Luon. Kay dili sila pasakyon. Kay kana nga barko nga mugikan, tracking ra ang pasakyon og ang driver og tulo ka passenger. Gayaw-yaw sila gaayo nganong dili sila pasakyon nakasakay man sila sa una. Maasom day mo mga to. Mga to mig simala. Kinaram des argaw ang simala. Salamat kayo. Na? Pangitaa og ayo ang bata. Dinhi sa tong kinabuhi. Tanan nga gipangandoy sa imong kasing-kasing, imong makaplagan, di ka malipay. Because ang tinuod nga kalipay, makaplagan nimo ang Ginoo. Makaplagan gyud nimo ang Ginoo. O kung makaplagan na ninyo siya, pahibaluan ako aron mo ato ako aron mo simba usab kaniya. Tanawan ni si Rhodes, no? Ningon siya pangitaan nyo kayo. Ining makita ninyo, baliki ko dire, pahibaw ako, asa dapit, kay maato po ko, kay mo simba sa bata. Pero ang tuyo ni Herodes, iyang patyon si Jesus. Amen? Iyang patyon. Sinang kagmaw ganun mo puli niya pagkahari. 9 and 10. Human nila paminawa ang hari. Nang lakaw sila, sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usap ang bituon, nga nakita nila sa sidlakan. Unsay sunod? Unsay sunod nga gisulti? Ningon diha nga, dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Pagkanindutan ni, no? Naguna kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Hopefully nga bisag kusog kayo ang ulan, nag-focus ra og paminaw sa pulong sa Ginoo. Amen? Amen. Kamo na adas likod, madungog ra ko ninyo. Wow, praise God. Now, sa atong pagpadayon sa pagbasa, ang verse 9 o verse 10, niingon diha pagsulti nga dako kayo ang ilang kalipay pagkakita nila sa bituon. Nganuman, tungod kay lisod kayo ang ilang misyon, lisod kayo ang ilang panaw, lisod kayo ang journey nila, lisod kayo ang ilang lakaw, kung wala sila'y giya. Nasabtan na to? Lisod kayo ang panaw kung wala sila'y guide. Sa adlaw, muhunong sila og panaw. Sa gabi mo panaw sila because sa adlaw dili man nila makita ang bituon. Munang sa pagkagabi ang bituon nagsidlak sa ilang kangit-ngit. Dunay kahayag nga nag-uban nila. Ningon ang Bible, nalipay sila pagkakita nila sa bituon ug nag-una kini kanila. Kisay nag-una? Kisay nag-una? Ang kahayag nga mao ang bituon. Ang nag-lead nila, ang leader nila, ang guide nila, ang kahayag, mao ang nag-guide, mao ang nag-una. Sulayin nga simbahan, ato ning suwayan. Nga kita, mga katakos na magwali, magpuli-puli tagwali. Wala na tay pastor ibutang dinhi. Wala tay bituon. Walay guide. Yahay rata diri gwali. Buhato nato ang giingon sa Judges 24, 24:7. I forgot. Ningon dito, everyone did what was right in his own eyes. Kung para nimo kay mo na imong prinsipyo, okay ra na. Sige, ikaw unsa may mo? Okay, padayon. Wala na tay hilab tanay, magkita ra ta direk Domingo. Tanawon nato ni atong pagpangita kang Jesus. Pagpagliklakaw Ginoo kung wala tay guide. Kung wala tay giya. Amen? Kay lagi tungod sa kaalam, naangko na to ang kagawasan ug ang atong kagawasan nahimo natong prinsipyo ug ang maong prinsipyo maunay nahimong giya nato.
Sila nalipay pagkakita sa leader, pagkakita sa bituon, pagkakita sa nag-guide nila. Pero kita di na ta malipay makakita sa tong pastor. In fact, kabalo na ka nga si pastor mag-uol ani, imo gyapong i-post. Pakita gyapon nimo. And wala ko ningon makasala ka kung imo nang kuha imoon, wala sad ko nag-ingon maimpirno kang magbuhat ana. Ang akong ginapasabot kung sa atong relasyon sa Ginoo, atong luagandaan, inig-abot sa panahon, bungkag na. Di pa rin mo makita. Pero kung ang tanan kabuhat nga ingon ana na okay na tanan, okay na gyud na tanan. Di pa nato masabtan. Ilabi na kung kita naata sa team, nakas music team, nakas mga bata, driver ka or magwalali ka dire. Unya makita nila, okay raman di ay. Ikaw may leader nila. So, influensya na kayo ka, okay ra di ay. Kay siya gani. Nasabtan na to ang punto? Nga naman. Para na to, ang pastor kay nang hinubra na, ang pastor kay uira kaayo. No? Malipay gyud po ko mga igsuon og matabangan po ning Lourdes. Munang kay maibog ko anang like Bool, mga mansasa, uban nga mga lungsod, barangay, nga daghan mga Kristiyanong kasimbahanan ba. Idiri kay usara baya. So adiri tanan. Unya kung daghan bugat baya na. So, og nanaw niya po'y, ampo na to nga, naw naman na gisugdan o pioneering diha sa Park City, mabuhi na ba? Na ang pagyulaing simbahan masulod dire kay, aron po, kita din og ikaw, dili na ka makauyon sa sistema, basta kay magpadayon kas Ginoo. May simbahan na to, na simbahan ari, basta kay Kristiyanong simbahan, ato ka. Ingana naman lang, atong mahimo ana. Kay, once nga, mubulag mangyud ka sa shepherd or mubulag ka sa dili ka uyon ana, it means nga nigawas ka sa iyahang responsibilidad diha nimo. Ing ana man na siya. So hopefully og dili pagyud sa pagkakaron ko ninyo masabtan ana, ako ra gyud giampo nga masabtan gihapon na nato sa unahan. Amen. Naman kay kagawasan mo himo ana because gawas no naman ka. Lig-on pug ka diha sa Ginoo. Ang dili palig-on diha sa Ginoo. Imagine na amos Ginoo nya mo ingon mo okay ra man ang mamista. Okay ra man na, okay ra man ni, okay ra man ni. Okay ra bitaw. Okay ra gyud na. Lipay kay sila nga kita sa bituon. Kita malipay kay wala si pastor. Makahunat na taan eh. Now, padayon ta mga igsuon, dako kayo gyud ang ilang kalipay. Ngano man di na sila maglisod. Amen. Kana bitang ikaw ray magbasa, labi na bag-o pa kas Ginoon sa kay gipasabot ani ngano ka ni. Pero naay ga-guide nimo, naay bituon ba? Mas daan, mas dali. Amen. Ang Bible school. Pag ingos Bible school, okay na ni tanan. Okay, kamo na itudlo. Kay ba naghanap og trabaho diri sa Cortez. Okay naman ka tanan. So, total daghan na kayong manudloay diha. Kining ako nga subject imuha ni karing usa imuha kare imuha. Kay magsiminto ko sa kalsada, mag atop ko diri sa likod. Kay og ako ray mo stand wala ra magihapon. Amen. So, og para ninyo okay na gyud ni tanan diri sa atoa. Sige. Ato ning buhian. Og okay ra. Next. So lipay kayo sila. Yan ingon diha. Naguna kini nila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayod sa ninutangan sa bata. Listen to this. Ang bituon dili siya forever nga manghilabot sa imong kinabuhi. Nigabot nimo sa imong destiny. Wa na labot si pastor sa imuha. Human nimo eskwela kay diri ani nga church mga igsuon mo lang tag-giiras. Kana bitong container gibuak tangagyuta dayong anaan og liso. Inig panubo ana di na magpabilin diha. Ibto na. Ipang tanom na sa lain nga dapit aron makagusto sa tubo. Mo ni ang eksaktong may tabo. Someday mga abroad na mo. Someday
Manglakaw na mo di ayaw na migtagda. Kalimti mi diri. Pero kumusta ka inignaan ka sa uban? Magdala ka kanila dito kahayag? Or ikaw may magdalag kapandulan? Because di ko magtuong magkuyog tagdugay. Kitang tanan mga igsoon, sama aning bituon. Pag abot na diha sa direksyon, ang bituon wala na'y gamit. Wala na'y gamit. Kaya nga naman, nakaplaga naman nila ang tinuod nilang ipangita. Giya rami, giya. Naanay Kristo sa imong kinabuhi, mauna na ang tinuod nga kalipay. Nga naman, di may magpabiling mo ingong, ayaw na, ayaw ni. Ang sakit ra ba nato? Unsa? Tungod sa kabright nato. Tungod sa kabright nato, ang giingong ayaw, maunoy atong himuon. Niapay na ikaduha. Kabalo kag nganong insulto kaayo? Kay balik-balikan na kagtambag ba nga ayaw na. Pwede naman siguro na nimo himuon. Pero once nga imo nang isang yaw, imong i-shared, labi na kay media ron, you are preaching the word. Imong gi-share ngadto sa uban. Nga ing-ani, okay ra ni, mao ni. Nya human na kagiingnan. So, unsa man na? Pagpakita nga wa na ko nang inahanglag amahan, wa ko nang inahanglag bituon, wa ko nang inahanglag pastor. Fine. Wala na'y problema diha. As long as ang kaalam nga nas pulong sa Ginoo, makamaon na ka mo gamit sa paggiya nimo nga di ka malayo sa Ginoo. Inganaon na lang nato aron dili ta magabunggo kanunay. Amen. Ngayon kag di na magugo kauyon sa pastor, di ko kauyon sa church. It means di nakakasimbas Ginoo, kay di naman kakauyon. So, ngitag paagi nga makasimba gyapon ka sa Ginoo. Someday, nara may mga church ani nga daw butang pud niya ani nga mahimong bituon nga magaguide sa atoa. Kay nagpray jud ta ana mga kwan kog sa mga sa puhagan. Mga dili maubos 5 ang church. Diri kita ra gyud na. Kita ra gyud. Munang nagpray ta nga napod untay lain nga church ani kwan aron matabangan ni. Ang mga Kristohanon po din maka kwan pod ba? Og unsay angayan, unsay himuon, unsay paagi. Now, padayon sa ta. So, di sad nako ma-blame. Di sad ko ka-blame ngano man. Imbes na malipay kay makakita sa bituon, mag-uol na noon. Kay kini nga bituon, magbuot na puni. Imbes diri ko agi. Mao gini iha pasundon kita aning iyahang bungas iyang kaignorante. Ngana no? Isud kayo, verse 11. Unya, misulod sila sa balay og nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Tanawa, importante niya, kasi yung kauban? Si Maria. Sunod. Nang luhod sila og misimba sa bata. Taruhon ginato nig asat na luhod. Kaya kaniadto mga igsoon, na? Kaniadto bisag kinsa ra giludhan nato. Kay kini milagroso ni, kay kini agali suda na no? So karon giklaro dire nga luhod sila og misimbas bata og dinhi na nato masabtan ang kalipay. Napabatanan? Tan-awa. Unya giablihan nila ang ilang gasa og mihalad siya kaniyang bulawan, insinso og mera. Pangutana, unsa ang tulo nga nahatag nila? Bulawan, insinso og mera. Now, giingon sa Bible nga kining mga tawo maoy nihatag ngadto sa Ginoo. That is why ang awit sa mga sa mga papa, unsa man ang ibalos ko sa Dios, di ba? Kay matag adlaw sa tanang tuig, labi na rong tuiga, nadawat nato ang atong gikinahanglan. Karon, Christmas, padong na year end na, mo tapos na. Ang atong una-unaon, dili ang unsay atong madawat, kundi unsay atong mahatag sa Dios. Kay sila dili basta-basta ning ilang nahatag. Now, sa kapanahunan, paminaw ha, aning kapanahunan, walay laing bililhon kaayong mga butang na ay sa top 10, kanigyod ang tulo, ang kaning nahimo, na sulod ni siya sa naguna, nga pinaka bililhon og maayo kayong butang, nga imong ikahatag sa tao mga igsoon. Bulawan, insenso og mera. Kining incense, kanang magpaaso bitaw, no? Insenso, no? Nya kining mera pahumot. Nya kani nga mera pure gyud kaayo na siya nga pahumot. Remember,
sa pagkatao ni Jesus og padung na siya namatay, iyan ning nadawat. Katong padung na siya namatay, si Maria, nagbuak niini sa iyang tiilan, o gibobo, o gitrapuhan gani sa buhok. Sa pagkatao niya, ang mga maalaman nga gikasidlakan, nagdala niini. Bililhon kaayo nga pahumot. Now, kung Kristohano na ta, kalimti ang December 25, o kini nga bulan, nga mayong kag-espesyal ni mga holidays, dili. Kaya ang Kristohanon, everyday siyang kinabuhi, naguna-una siya, unsa may akong mabalos, unsa may akong mahalad, unsa may akong mahatag sa Diyos. Maunihang maguna-una siya kanunay ani. Mauna nga, kung decided na gyud ka, everything kanang sa ako Lord tanan nga naa sa ako jud ning ihatag diha nimo. So di po ka makaingon sa imong isig katawo nga Brad, kabalo ka Brad, kana tanan ihatag na sa Ginoo, tanan nga naa nimo. Kun sa imong kaugalingon dili na nila makita. Nasabtan na to? So tanan nga naa nimo gihatag na sa Ginoo. Now kaning bulawan sa atong panahon karon mga Kristohanon, nagsimbolo ni siya sa balaan nga kinabuhi nga magsimba kas Ginoo. Sa batanan, balaan nga kinabuhi. Mao na una. Sunod mga igsuon, incense. Ang incense, kung subayon nimo ni gikan pa sa pagmugnas tabernacle, hangtod sa Revelation, gitawag ni siya walay hunong nga mga pagampo o pagpasalamat. Again, ang insenso, walay hunong nga pagampo o pagpasalamat. And number 3, ang mera, ang pahumot. Mauni siya ang walay katapusan nga pagpanugilo nimo, pagsangyaw nimo sa Ginoo. Isangyaw nimo ang Dios, isugilo nimo siya. Ngano man? Ingon ni Ecclesiastes 7:1, ang maayong pangalan, ang maayog dungog nga pangalan, mas maayo pa kaysa sa mahalon kaayong pahumot. So wala man tay lain nga mahalad sa atong Ginoo nga matawag nato og mahalon kayong pahumot. Mauman nga ang iyang pangalan matimahuan, masimhutan sa bisan asang dapita, sa eskwelahan, sa trabahuan, bisag asa ka, imog yung isulti kinsa si Kristo unsay iyang gibuhat aron nga ang iyang ngalan o ang iyang nabuhat muhumot sa tibuok kalibutan mga igsoon. Kining tulo ka butang, balaan nga pagsimba, balaan nga kinabuhi nga ihalad sa Ginoo, og ang walay katapusang pagampo o pagpasalamat, o ang pagsulti, pagsangyaw sa kaibulungang mga buhat sa itong Ginoo. Mauni ang tulo ka mga butang, bulawan, insenso og mera nga atong mahimo para sa Ginoo. So dili na magmatter kung na ako'y madawat or wala. Ngano man, pinaka the best o pinakalisod nga ihatag mao ang bugtong anak. Pero nahatag ang pinaka the best o ang pinakalisod sa atong langitong amahan diri nato. This time, sulayag huna-huna, makahatag baka og gold, makahatag baka aning insenso, makahatag baka aning mera. Di ka kahatag ani. But si Lord, hinluan niya atong kinabuhi aron makahimo ta sa paghalad o pagsimba. Now, last verse. Ningon diha sa verse 12. Pinaagi sa damgo. Amen? Pwede ba yan pastor? Wala namin nagkinahanglag magwalali, pastor. Kay pinaagi ras damgo. Hoy, nasulat na ang Biblia. Hulat pa kag damgo. Amen? Unya, pinaagi ras, pastor, gipadamgo gyud ko, pastor, nga, kuan, mubalik na ang Ginoo. Tinuod na siya. Labi nagkaduha mubalik. Kaduha nga damgo. Pagka ang damgo sa Bible na-repeat, sa tao, gisulti sa Bible, na-repeat siya, it means firm siya nga mahitabo gyud. Pareha ni Nabucodonosor, kaduha siya nagdamgo, si Joseph, si Pharaoh, kaduha nagdamgo. Tagduha. Ang gisulti diha, gibalik sa Ginoo, maurang damguha, tungod kay firm ni og sigurado ning mahitabo. Siya pinaagis damgo. But ako kang sultian karon. Amen? Na may uban nga kanang nagdamgo baya ko og butterfly. Nya may nga nay kwarta maabot nako. No katong gi-share bitaw nga tuo-tuo, nagdamgo kuno siya nga kana kuno magdamgo kuno og hugaw. Akong klaro og istorya no. Kana kuno magdamgo og tae kanay kwarta mo abot niya.
sultian ka nako, bisag magsuri-suroy ka maglukdo. Bisag maunay imong panghapla sa ulo ng tae. Kung tapulan gyud ka, wagyoy kwarta, wagyoy panalangin. Amen? Wala. Naging mga tuo-tuo di gyud katuuhan. Tuo-tuo ra gyud lagi. Onya, pinagisdam ko, gipahimangnuan sila sa Dios sa dili pagbalik. Pag matintal pagani kag balik, humana kag nang ayog balik, sige. Ikaw bahala. Basta kay niingong dili pagbalik ngadto kang Herodes. May tag Herodes kining kinabuhi nato kaniadtong wa pay Ginoo. Herodes to. Imo ganitong balikan, sige, imo harap na. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mao ni nasabtan na to gaayo nga din his Bible, ang lain nga dalan nga gisgutan makit-an sa Juan 14:6. Ningon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makasubay, walay makaadto, walay makalakaw paingon sa akong amahan. Kung dili pinaagi ka nako, ingon sa Kristo. Siya ang dalan. Ingon ang Bible, ni subay sila sa laing dalan. Normal nga ngatong dalan, kalibutanong butang. Mo na ang Herodes nato. Ang atong mga sala, kani atong unay mga Herodes nato. Pero niyon, ayaw nagbaliki subay na sa laing dalan. So naay laing dalan mga igsuon, o kana nga dalan si Kristo ra gyud. Ayaw nagbalik. Kanang nasimong tapad na ayaw nagbalik. Again ha, ako lang yun mong klarohon mga igsuon. Pero, bisan unsaon biya na ako ni pagpasabot o mo refuse ka sa pagsabot ani, di kita magkauyon. Unang-una, kung magsayaw-sayaw mo diha sa kalibutan, mag-unsa pa mo diha, walay problema. Wala tay problemahon. Pero makaangin na gani, tas uban. Hello? Ingno na lang muna ako. May mo chat na ako. Siya na lang chat eh. Kanang imong concern, siya chat eh. Kaya siya may nagbuhat, ana. Ano man? Na influential man ta. So, nagsugod ang atong church nga maunay culture. Nya atong usbon kay okay ra. Di asa man ta padong. Nakaproblema ta diha. Nya ako na nang balikbanik ginaklaro nga kung mahimo manggaling na ayo na lang pagpangdasig sa uban. Ganahan pa kang magpakasalag, magdaot sa imong lawas, maghubog-hubog, lakaw sa langob. Dito pag inom og tama na hala pag lumos, basta kay di ka makaangin. Kung ganahan pa kang magpamalikas, hala singgit og ayo lakaw sa langob kanang walay silingan makadungog. Kung ganahan pa kang maghubo, magsayaw, lakaw sa imong kwarto. Pero kay abri man ang bintana, unsay bintana karon Facebook. Kabalo man ko nga inyo na nagyon nang gituyo. Kuan ba kanang kay ngano nakabalo kong gituyo? Because sige natang nagistorya ana. Nya kay gihimo maghapon so pangitaag bikil si pastor. My goodness, mag-year in na ta nagpasko na heart attack. Ako'y nagwali sa Kapastor June sa Takalan. Subo siyag ayo nga tulo ka semana na niyang sigig hilot yang dughan, haplasan, likod. Nya nadugay gipa-check up. Pagtan-aw na dito gingana na ning screen. O pag gani nakahuman. Ningon na ang doktor, halaka. Bag-o ra man kang giatake, wa pay semana. Wa pay 2 ka semana. So, kurat na sila tanan, i-admit ka, pero dili siya magpa-admit kay ang church. Need kang ma-admit, yung sa dok, tagae lang kog tambal. And then, tawag na, Pastor Jonas, napaman ko diri. Pray kay si ninyong nimo na heart attack. So, pag abot na mo dito, kabalo mo kung sa'y problema, music team o kakaubanan sa church.
Amen? May problema. Sige siyang nagsubo, siyang nagguol. Una-una ko, Ninong, ingana na ba po dahil akong gibati? Si ayaw kumpiyansa, ipatanaw, pagpacheck, pagkuan. Hello? Nga naman? Igo rang giingnan. Igo rang giingnan. Ayaw sa. Nga naman? Ang problema ani, kanisya, murag lead guitar sa church nila. Or bago na nakamaw gitar. Basta kasi siya na gitarist. Duha ang iyang account sa Facebook. Iyang i-open ang usang account sa Facebook, mag-post siya dito, puro binastos, mangaway siya gayo na, ya dito sa ilang eskwelahan, pakita ganyan siya. So, ang church leader, dili ang pastor, igisultian nga dili maayo ang imong gibuhat. Bisan paglahi ng account, kahibalo man sila nga ikaw na. So, this time, DA sa ka. Para ka nang sa bilar, adik na gina sila dihag DA. Disciplinary action na yun. So, sit down sa ka, ayaw sa ka diha. Kay need natong ikaw mismo, need ka makasabot nga mauni. Saan itabo? Ni gawas, nanugilon, nangitag banay, dito siyang banay na nulti. Di madunggan ang pastor. So, ang iyang banay, to ani kuyog niya. And karon wa na diha. Praise God, nagpadayon ra gyapon. Pero church nila, liberal. Bisan ang pastor, mo inom. Mamayang gusto. Okay ra magliberal. Dito. Nakaroon na, gibisita nila. O sa may rason ni mo nga kuan. Lahi ang iyang ipang istorya. And it happened so many times in this church. Nga di may madunggan. So ang tanang makadungog sa sugilanon, naglagot diri namo. Wala ganin nakabalog kung sa rason. Nga mabuslot atong kasing-kasing anig sayo. So sila, lipay kayo sila sa bituon. Nga. Karon, apay lain. Kung asa naman sila, brad, sister, nga na. Pastor, wa na nimba, kay naigos wali. Ang nagwalir, bagid ako manghod. Pastor GR, kay gi-invite lag speaker ba? Wa na nimba, pastor, kay naigog wali. So, guol kay sila kay kami, mga pastor, masubo mong yun, na ay malayo, na ay mawala, na ay maluya, na ay mauga. Ginahilak, ginaampo na muna, magbuslutan, ay kasing-kasing at takiyon, may sayo, why problema? So, wa na nimba. Ningon, pastor, ikaw wali rong alas 5, praise God. Thank you, Lord. So, ningon ko, mo din og maigo mo wali. Kung tinuod mong iya sa Ginoo, salamat. Pero dili mo iya sa Ginoo, manglayas gid mo. Ang church, dili magproblema kung duha tulo ray mabilin. Ano man? Ginoo, mangita man siya tinuod nga magsisimba diha niya. Ano man? Mamalandong ko, diris Lord, des, pag nangaigo ta, thank you Lord. Thank you, Pastor. Headshot yun ko. Manyana man ta. Pero kabalo mo na ay simbahan nga dugay na gyud kaayo mga Kristohanon. Pero di ka kawalig bugat, di nimo mabadlong. Ano man? Pag nabadlong nimo to ana nas laing church, pag nabadlong dito bali na pug laing church. And that is why kada simbahan nga nabisita namo naghila ko gayos Ginoo nga di gyud ni ingon ani Lord, di gyud ni ingon ani. And that is why pasayloa gyud ko ninyo, mo stand gyud ko. Bahala na magkinaon sa. Magbarog gyud ko unsa ning gisulti diri. Amen ba? Then balik sila sa laing dalan. Ayaw mo kabala ka hapit na alas 5. Amen. So wala sila ni balik. Ako mong painumduman, unsa ta sa una, ayaw na mong pamalik. Una makakaganiha, gabi gahapon, sang adlaw, unsang tuiga, ayaw na balik. Why? The new beginning. Wala ba gyud gadungan? The new beginning. Na, pinabaw ba? The new beginning. Yan nalimot na. Isaiah 43 verse 18 and 19, ayaw nagsiguna-una. Sa mga daa, mga butang, kalimtin na sila, karon magbuhat kog bag-o. Magbutang ko og dalan sa kamingawan, og suba sa mga disyerto. Karon dayon makita ninyo kini. So ayaw nagbalik adto sa una, atong ingato ka manghuna-una, ayaw nagyutog balik eh. Nakabalo mo mga igsoon, bisan ang among biyahe, amazing kayo si Lord. Why? Mahal ka ayo baya, magdalag sakyanan plus plate na mo. But si Lord mo ay nag-provide tanan. Awas pa, nang hinubra pa. Na? Nga naman, tungod kay, ang atong, ako, nag-pray raman ko sa Ginoo, Lord, kung naa kay kabubuton, kung kabubuton ni mong mauli me, di po kay makauli ra ko. Makauli ko,
ug asa ko nimo taga-kahigayunan makawali, makapanudlo, makawali sad ko. And praise God, nakauli jud ko. Andito ko sa ilang Pastor Michael. Nakabisita mi og mga simbahan. Dito ko sa New Jerusalem nga church. Grabe gyud kayo ang pagpamuhat sa Ginoo. And ako nakitaan ang problema. Daghan kayong problema ang mga simbahan. Bay kabalo mag-unsa ray sulbad, magampo og magpabilin ka diha sa Ginoo. Nasabtan na to? Nasabtan na to? Now, tapuson nato ni. Last nga verse, Isaiah 9:6. Last nga verse mga igsuon na sa Isaiah 9:6. Arita sa screen kanang English day. Okay. Ningon ang Bible, sige. Makita ninyo ni? Ningon niya, for unto us a child is born. Tiaw ni mo na? Para nato, alang nato, natawo ang usa ka bata. Number 2, unto us a son is given. Wala gipahuwam, kundili gihatag gyud. Ayo? Gihatag. Now, kung imong tan-awon na sa John 3:16, unsay rason nga gihatag ng bataa? Tungod sa gugma. Tungod sa gugma. Ayaw gihatag tungod sa kauwab. Ihatag tungod sa gugma. Mga batanon, siguro ang gugma yun na. May mo nang ihatag. Amen? Imo na ning sapatos na ko pastor, kaya di naman yung magamit. Nya nahigugma ka na ko, Brad, kaya ko nang dawaton. Nga naman, hatag tungod sa gugma. Next, and the government shall be upon his shoulder. Tanawa, no? Ang gobyerno, ang pagmando, naan niya siya'y mupasan. Asa ang pagmando? Naan ni Kristo. Now, kung ikaw ray magmando sa imong kaugalingon, mauna na karong nagka-problema ka. Kasi nang labay yung panahon, ikaw ray may naggobyerno, ikaw ray may nagmando, ikaw ray may nagbuot, di man siya. So nagka-problema ka. Next. And his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, and Everlasting Father, and the Prince of Peace. Tawgon siya kunsa? Maalamong magtatambag, Wonderful Counselor. Ako na to mga igsoon. Wonderful Counselor. Munang nangita kag tambag. Tanawara ko na inyong gipang share, gipang post. Sa kunsa naman lamay makaplagang i-post. Unsay mga sayings dito, i-share. Pero naadri kining mga gisulti sa atong Ginoo, mauna siyang gitawag siya wonderful counselor, kay ang iyang gisulti maura gyud ang makahatag og kaayuhas kinabuhi. Magka-problema sa kinabuhi sa Ginoo patambag. Sa Ginoo ta magpatambag. Amen? And then, He's the mighty God. May nagkag-mighty God, siya nagbuot, siya nagbuhat. The everlasting Father. Na inyong mga papa, magpakapapa karon pagkaugma, di na pod. Kaya sa papa ni mo siya ron, ugma, kaaway ni mo siya. Pero ang imong papas langit, everlasting Father. And then, siya ang hari sa kalinaw. Munang wa ko'y labot, og pila ka nuclear ang mangboto karon. Thrilling kayo, no? Nag-declare na ang North Korea, nga bisan og bawal sa balaod sa kanang law of war, bisag bawal diha mo gamit og nuclear, ang North Korea, gaanda man gyud sila, kay makigubat sila. Number 1 nila gyud nga tirahon kining Amerika, unya unahon nila ang gamay kaayong probinsya, ang Guam. Karon gaandam na sila. Thrilling kayo. But ningon ang Bible, Isaiah 9:6, nga si Jesus Christ is the King of Peace, the Prince of Peace. Magkaguliyang ang kalibutan na kay kalinaw, kay na kay Kristo. Pero naa ka sa sala, bisag Kristohanon pa ka.
Wa pa gani kagira nagkaguliyang naka og imong pamilya. Promise. Naminaw patang tanan? Now, karon mo tapos na ang tuig sa 2023. Indaghan kaayo ka og mga nahinumduman, mga nanggapanghitabo, mga dili maayo. Ako sab sa akong kinabuhi. So, ingon ko sa ilaha nga kamo lang unsay tudlo. Kay daghan kayo kog buhaton sa church. Itugot sa Ginoo mag-outreach pud me this year. Preparation sa pag-graduate pod ni Rere. Kay duha ra may among salabutan. Magpioneering ko bilin sa ka or magpioneering ko uban ta kay inig nana ikaw mo'y didto or ikaw mo'y bilin. Nagsabot lang mi. So nagpray mi nga this year na ami pioneering ana ay mo anak na ni nga church. So ingon ko sige kamo sa diha gihatag nako ang mga subjects. Kay gawas nga na ay dili nagkauyon nga ingon ani ang mga prinsipyo panghuna-huna paagi sa pag-train sa mga katawhan. Ako sad na bisis ako una-una nga nakoy bata ihatod daghan kay kog bisitaonon, Bible studyhon, nakoy mga nabiyaan, ay mga buluhaton ani. So pahulay sa ko. Unya ningog pastor okay ra kayo nga upahulay sa ka pero dapat mo eskwela kag IMDeb. Kung nga ampo sa nako pod, naon sa pod nako, i-pray nako. Kay duha man unta na siya, tudlo ko dito plus mo eskwela po ko og Master of Divinity. Kay naaman roy mga professor nangabot, libre na siya. But tungod kay ang huna-huna puno plus kasing-kasing, una-una ko unsaon man Lord ang ministry. So pahulay sa ko. At least no, maka-focus ako step by step lang, pa isa-isa lang. So wala ko nahibalo og unsa gyud moabot sa 2024. Same pod sa imuha. Or moabot pa ba ang 2024? But ang pinaka-importante kini. Sigurado na ka nga ang bulawan o ang insinso o ang mera imong gihatag pagbalik sa Ginoo. Amen? Then, og naamoy complain sa ako sabot ta daan ha because year end na ta and sa gugma sa Ginoo for the sake sa tanan para sa kaayuhan sa tanan magsabot ta daan nga inig starts nato sa 2024 ang kitang tanan mga igsoon magkanya-kanya ta og tinguha sa pagpahimuot sa atong Ginoo. Amen. Ayaw na magdepende og pastor kay mawala ang pastor. Mabalhin ang pastor, mamatay ba ang pastor? Nya nagdepende kag pastor. Wa ka sabot sa imong relasyon sa Ginoo. So, iyahay ta og tinguha nga mapahimut-an nato ang Ginoo. Now, na may problema, ayaw na tong saan tawag ana? Mag-abot-abot sa lain ang istorya. Kana si pastor, kana si Juan, okay naman na. Katungwa pa naminyo si pastor, okay kayo, karon naminyo na. Ayaw na nag-ipalatay sa uban. Ayaw na. Ditso agad mi ninyo. Walaan na sad ninyo ng term nga taga-church, kay kami sa diregilisdan sad may. May mong kanang taga-church, pinayamid pa ba? Kanan taga-church. Masubo mi ana. Pati sila gyud nga naa dire malahig. Muna nga magsabot daan ta this time kanya-kanya ta nga pahimutan nato ang Ginoo. Because atong tapuson ni nga year end nga hinlo atong kasing-kasing og huna-huna. Sa mga pagdayeg ka ganina mo tigisgutan no. Di ta mo sugot nga naay problema. But warning lang pod ni sa ganahang magpadayon diha sa mga butang nga di kahimot as Ginoo. Wa jud kay plano nga imong usbon tong imuhang pagka ikaw sa 2023 kuyaw kaayo na kung mao gihapon ay magpadayon. Nga naman. Di naman po na siya ingog mahatagan pag-ayog atensyon kay nagkadaghan manggod ang katawhan. Hopefully nasabtan nato. Now, the principle diha nga atong balunon sa atong pagtapos is ang kalipay
wala sa Pasko, wala sa gift, wala sa Christmas tree. Wala sa nagsidlak-sidlak, wala sa unsay bag-o nga imong naangkon. Ang atong kalipay mao nga dunay gihatag, dunay gipakatawo. Og mao na si Kristo. Principle sa giving, give your best. Ayaw sigig huna-huna nga naa kay madawat, kay huna-huna nas dili mga Kristohanon. Ang Kristohanon maghuna-huna siya unsay the best nga naa niya nga iyang mahatag. Because mas gipanalanginan ang naghatag kaysa sa nagdawat. Or mas labaw ang naghatag kaysa sa nagdawat. Nasabtan ba nato na mga igsoon? Praise God. Musunod na human ang musunod ay mga murag na naman siguro galungag dito sa likod, na dito bugas pod. Musunod sila na magadala sa program o niya kung kinsa tong pangalan nga matawag sa dula, ayaw og balibad. Kay arong malipay tatanan. Now, bisag walay ring kaming mga papa magbasketball meron. Bisag walay ring. Why mo balibad ana? Tanan gina mo dribble mo dagan. No? So mo nay sunod nato nga buhaton nga igsoon, and after that manihapon. Daghan tag surprise are, suroy-suroyon ninyo diri sa tubangan. Daghan tag surprise. Napay nakatago ana. Napay nakatago. Tuas langit. Magpray ta. Manindog tang tanan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Atong iduko ang atong mga ulo. Ato ipiyong ang atong mga mata. Father in heaven, thank you kaayo Lord sa mga pulong nga among nadawat. Karon nga taknaa Ginoo. Salamat that you are the Prince of Peace. You are the everlasting God, the everlasting Father. Gihatag ka diri namo. Walay laing pinaka the best nga naabot sa among kinabuhi. Gawas nimo Lord Jesus. So, wala sa barkada, wala sa tao, wala sa mga butang, wala sa mga nadawat ang among kalipay. But the joy that we have, O Lord, is gikan gyud nimo. Kinsa mo among nadawat sulod sa among kasing-kasing. Salamat kayo Lord sa 2023 nga matapos nga tuig sa mong kinabuhi. And we know nga wala na'y usang adlaw or simana o bulan nga mobalik ni ato. So wala na mo paghatag sa among gold, sa among balaan nga kinabuhi, sa walay katapusang pag-ampog pagpasalamat, sa wala na mo paghatag o Diyos sa among pag-alagad, ang pagsangyaw. Salamat Lord nga ikaw sa gihapon nagapasaylo ka namo. We pray Father God na karon nga tuig na mo abot, mas labaw pa namong sination Ginoo kinsa ka. Thank you Lord na ikaw Ginoo nagahimo og mga tao nga instrumento daw bituon nga nahimong diya namo, nagaguide namo. Karon nag-ingon ka nga kami usab ang kahayag. Himo kaming mahimong giya sa mga tao nga wala pa diya kanimo, nga makaplagan nila ang imong presensya. Aron doon na po sila opportunity nga makahalad og bulawan, makahalad sa mera, makahalad sa insinso. Salamat sa tanan nga niya. I pray Lord, ang kasing-kasing mahuna-huna, ikaw maghahatag og kapahulayan, kagaan, kalipay. O himuon minimong malipayon sa magpadayon namo nga buluhaton karong hapuna Ginoo. Ikaw lamang ang simbahon, ikaw lamang ang pasidunggan halaran o gibayaw sa tanang panahon ng Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan, sa ngalan sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, Amen and Amen. Mag-awit usa ka awit sa pagtapos mga igsoon.